Maayong buntag sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ani ano usab kita karon sa atong YouTube channel. Welcome sa tanang mga subscribers, sharers ug sa atong mga viewers. Mabuhay. Have a nice day and God is good all the time. Karon atong paghisgutan ang One Holy Apostolic Roman Catholic Church nga kini mao ang gitukod ni Jesus Christ sa pag-anhi niya sa kalibutan. So, nagpasalamat ako sa Ginoo kay ako iyang plano nga makaari sa Roma o sa Italia nga sa una na kong pag-abot sa Italia dito gyud ko na una pag adto sa Vatican. Ug dako kay ko pasalamat at that time ang atong Santo Papa si Pope Benedict XVI. So dako kay ko pasalamat sa Ginoo nga iya kong gipakita sa simbahan sa Roman Catholic Church nga ania sa Roma na una paglapnag ang simbahan. So unsa man ning atong simbahan? Ang atong simbahan nagpasabot kini nga usara ang gitukod. One single nga kinsa may nagtukod niini holy kay si Jesus Christ mismo ang gatukod niining simbahan. Ug iya kining gibilin sa atong mga Santo Papa karon. Atong makita sa panahon nga si Kristo nagministriya pa o nagtrabaho o gabuhat diri sa kalibutan aron iya kining ibilin dinha sa atong simbahan. So pagpangutanan niya, kinsa ko? Mingon ang ubang tao, ikaw si Juan Magbubunyag, ikaw si Elias. Og nangutana usab siya ngadto siyang mga disipulo o sa iyang mga tinunan nga kinsa usab ako alang kaninyo. Mitubag si Simon Pedro, ikaw ang anak sa Diyos nga buhi. So, mingon si Kristo, bulahan ikaw, Pedro, nga nasayod ikaw sa kamatuoran gikan gayud sa akong amahan. Ug dinhi nining babawong bato, pagatukuron ko ang iglesia, ang simbahan, ang kinatibuk ang simbahan. Ug ibilin nako ang liyabi sa gingharian sa langit, ang idili nimo sa kalibutan, idili sa kahitasan. Ang itugot nimo sa kalibutan, itugot sa kahitasan. Makita na nato sa Mateo 16 verse 18 nga iyang gibilin ang dakong authority. Gihimo niya, gibuhat ni Jesus Christ ang tanang mga ministriya, ang tanang pagpangalagad, ang tanang aron nga ang katawhan sa Dios adunay padulngan. So klaro kaayo ug tataw kaayo. So si Jesus Christ mao ang pangulong pari, ang magbalantay nga tinuod nga magbalantay. Apan ang Dios mobalik naman, si Jesus ang anak sa Dios mobalik naman sa iyang amahan. So gibilin niya ang simbahan uban sa Espiritu Santo nga ato niyang pagahimuon ang Pentecost Day. Ug iya kining gibilin ni Simon Pedro, tataw og klaro kaayo sa pagkabanhaw ni Jesucristo nga miingon siya, Pedro, gihigugma mo ba ako? Mingon si Pedro, oo, gihigugma ko ikaw magtutudlo. Mingon siya, atiman na ang mga nating karnero. Pedro, gihigugma mo ba ako? May tubag na usab si Pedro, oo, magtutudlo. Atiman na ang mga karnero. Sa ikatulog gipangutana gihapon siya, Pedro, gihigugma mo ba ako? Nahisog muyo si Pedro. Maingon siya, Lord, Ginoo, magtutudlo. Nasayod ka nga gihigugma ko gayud ikaw. So maingon si Kristo, atiman na ang mga karnero. Mao kini ang gibilin ni Jesus Christ ni Saint Peter nga mao ang una natong Santo Papa, mga kaigsuonan ko ni Kristo. Ug iya kining gibilin ang simbahan. Ug gikan sa atong Santo Papa, gikan ni Saint Peter hangtod na karon ni Santo Papa Pope Francis nga mao karon ang ato ang Santo Papa sa atong kinatibuk ang simbahan. So
si Saint Peter o si Santo Papa tungod sa kadako sa tibuok kalibutan. Iya na usab kining gihatag nga authority ngadto sa mga CBCP o ngadto sa mga kardinalis. O gikan sa CBCP, gikan iya na usab kining gihatag sa mga unsa man ning CBCP? Catholic Bishop Conference of the Philippines nga tanang mga bishop kay top grupo-grupo kini ang diocese, no? So klaro kaayo nga gani sa time ni Moses gitudloan siya ni Jethro nga inganaon pagdumala nga naay tag 1,000, tag 100, tag 50 ug tag napo kay dili lalim, dili kun mangayo kita og kanang sakramento adto bagyud ta mangayo sa Santo Papa. No, iya kanang gihatag ngadto ang dakong otoridad usab gikan sa Dios ngadto sa mga CBCP. Ug ang CBCP usab naghatag usab kini sa mga bishop o nga naa dinha sa diocesan. No? So, ang bishop usab mo na po'y nagdumala sa tibuok diocese nga iyang membro. For example, sa Tagbilaran, Diocese of Tagbilaran o ginadala og ang atong bishop ni ini gipangulungan ni Bishop Monsignor Abet ngadto sa tanang mga parish priest. So, gihimo kining gigrupo-grupo kay dili man pwede nga mangayo tatanan ngadto lang sa bishop kundi naatas diha sa atong parokya mismo naatay mga kaparian nga maoy mohatag kanato sa atong mga panginahanglan sa atong kinabuhi alang sa espirituhanon nga kinabuhi. So unsa man di ning priest? Dunay duha ka klase nga pagkapari. Mao kaning pagkapari nga religious, mga missionary, ug ang diocesan priest. Ang diocesan priest mao kanang nagdala o nagdumala og usa ka parokya nga iya usab kanang lantawon kanang tibuok parokya nga masulod ang tanang mga karnero nga naa diha masulod sa simbahan. Umaduol ngadto sa Dios mao kanay iyang mission. Ug ang ato sang diocese, ang ato sang parish sa parish level usab aduna usab kitay mga lay nga mga lumilihok nga mga ordinary nga katawhan nga nangalagad diha sa simbahan alang sa pagtabang kay need nga magtinabangay alang sa kalambuan sa kinabuhi sa katawhan. So ingon ana mga kaigsunan ko ni Kristo nga gikan ni Jesus Christ kini ang tanang otoridad, ang tanang mga pagtulunan iya kining gihatag ug iya kining gibilin diha sa simbahan. Ug gani ang ato ang mga kaparian siya mismo ang ga-institute nini during sa paghugas sa tiil sa mga apostoles. Ug ang santos nga misa iya usab kining gi-institute aron kita aduna kitay pagkaon sa atong kalag. Dili lamang pagkaon sa lawas, lakip na ang atong kalag. Kung ato man gani gipatambok ang atong lawas, kaon tagtaman, buntag udto hapon. Pero diya sa simbahan, matag Domingo o kung makasimba ka og everyday, mas maayo. Kung doon na kay time sa pagsimba sa kada adlaw nga may sama kita nga si San Isidro Labrador nga before siya mo trabaho moadto usa siya sa simbahan musimba usa siya mao kana si San Isidro Labrador. So mga kaigsuonan ko ni Kristo ngano unsa man gyud kining simbahan para asa man kining gitukod nga simbahan. Ang simbahan mao kini ang anaa din ang mga katawhan. No? Anaa din ang militant. Dunay tulo ka klase nga church. Ang militant church nga gitawag kini og pakigbugno. Pakigbugno sa panahon karon. Batok sa mga dautan. Kini ang militant church kita nga mga buhi nga Kristohanong simbahan nga sa katawhan sa kalibutan nga
atong gitamod ug atong giapil ang pakigubat sa gahom sa mga dautan. Kita ang mga sundao ni Kristo nga makig-asdang batok sa dautan karon panahon na atong asdangon kita ang kawal ni Hesus. Ako ang kawal ni Hesus, lumalaban sa mali, hindi pa huhuli. Kahit ako'y kunin, apakan mo siya, durugin mo siya, at kimbutan mo pa. Yes, kita ang mga sundao ni Kristo nga makig-asdang sa gubat, batok sa gahom sa dautan, mga kaigsunan ko ni Kristo. We are the militant church nga mga buhi. O gitawag usab nga Church of Penitent, nga kini mao ang mahinulsulon nga simbahan. Mao kini ang pag-antos diha sa simbahan nga nagpaabot ang simbahan nga katawhan muduol diha sa simbahan. Unsa man gyud ning simbahan? Adunay duha no ka kategorya ang simbahan, ang building ug ang katawhan. Kita, simbahan kita. Ug adunay building nga mao kini ang atong pagatapukan. So, mao kini nag-antos o mahinulsulon nga simbahan. Maong moingon bitaw nga ngano maning Katoliko nga mga makasasala man kaay kinsa may dili makasala. Tungod kay ang atong simbahan kini sa mga makasasala, dili mga maayo. Mianhi si Kristo sa kalibutan alang sa mga dautan, dili sa mga maayo. Ug iya man ganing gipangita ang usa ka karnero nga nawala, gibiyaan niya ang 99. Sumao kini ang simbahan nga mahinulsulon nga simbahan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Ug ang ikatulo mao ang kaning triumphant nga simbahan. Mao kini ang madaogon nga simbahan nga sa panahon sa atong kamatayon midaog na kita batok sa mga dautan. Napildi na ang dautan sama ni Jesus Christ nga diha sa ang resurrection, diha napildi, napukan ang dautan. Ngano man kay magmalipayo na ta nga makighiusa ngadto sa Dios, ngadto sa langit nga giandam sa Ginoo alang kanatong mga anak ug mga pinili nga anak sa Dios. So mga kaigsuunan ko ni Kristo, mao kini ang beatific panan-awon diha sa langit nga malipayo na kita kanunay. Sa langit wala nang ber. Sa langit wala nang ber. Wala nang ber sa langit. Malipayo na ta. So mintras nga militant pa ta, mintras buhi pa ta, smile diri, smile dito. Smile nganhi kay kini pag-abot sa panahon nga mudaog kita diha sa atong kamatayon. Always smile na ta dito sa laing kalibutan. Wala na tay kasakit, wala na tay mga kapakyasan nga mahitabo dito. Ngano man, kaanaa na kita, nakighiusa na balik ngadto sa Dios. So mga kaigsunan ko ni Kristo, mao kani ang church nga triumphant nga midaog kita. So ang Catholic Church naga-form kini. Unsa may gipounded ani, kinsa may nagpound yun ani. Gipound kini ni Jesus Christ diha sa New Testament o sa bag-ong kasabutan nga mga kalihukan o pagpanudlo ni Kristo anaa dinha ang pagtudlo niya sa 12 ka apostoles nga maoy modumala sa katawhan ug ang pagpanudlo ngadto sa mga apostoles aron pagpadayon miingon siya, ipadayon ang akong gibuhat. Mao kini ang atong mga kaparian karon, mga kaigsuonan ko ni Kristo. O ingon man usab kanato mga lay, mga ordinary nga katawhan. Aduna usab kitay mission atong nadawat kini during sa bunyag, ang threefold mission ni Jesus Christ as pagkapari, pagkahari, pagkapropeta. Ang pagkapari mao kini ang pagkamainampuon, ato nya ning hisgutan kung unsa ang pagampo. Ang pagkapropeta mao kini ang pagsasangyaw, magsangyaw ta, mo spread ta sa pulong sa Dios. O ang pagkahari mao na kini ang atong pagserbisyo nga miingon pa ang atong bishop, tinuod gyud na. Ug ako usab kining na feel during nga nangalagad ko nga magpakamatay ta sa atong kaugalingon once mo serbisyo ta ngadto sa uban ug malipayon tang mo serbisyo sa uban nga dili mapalit og kwarta.
Sumao na mga kaigsunan ko ni Kristo ang atong simbahan, the Holy One Apostolic Roman Catholic Church. Holy One kay si Kristo naghinusarang simbahan. Holy kay si Kristo mismo ang nagtukod. Apostolic tungod kay gitpadayon kini sa atong mga kaparian karon sa mga apostoles. Roman kay didto miplapnag pag-una sa Roma ang kinatibuk ang simbahan. Ang Catholic mao ang kinatibuk ang simbahan, mga kaigsunan ko ni Kristo. O mga kaigsunan ko ni Kristo, daghan kaayong salamat o maayong buntag sa tanan. O ayaw ka mo kalimot sa pag-subscribe sa ato ang YouTube channel, like, share, and view sa atong mga videos. O usbon ko pag-ingon, maayong buntag sa tanan.